Ang Barangay Visayan Village ang katapusang bus stop sa biyahe sa Buknok Bus nga usa ka mobile library sa syudad sa Tagum. Kini ang ika-23rd ug katapusang barangay nga maserbisyohan sa programa aron mapaduol ang City Library sa kabataan. 102 ka child development centers ang serbisyohan sa Buknok Bus nga sa kasamtangang record 92 pa lang ka CDC ang ilang nabisita nga gilaumang makumpleto karong simanaha. Ang programa gisugdan ni adtong bulan sa Hulyo ning tuiga sa tumong nga mahatdan og kalipay, kalingawon og kahibalo ang kabataan nga instrumento ang mobile library hilabi na kay adunay storytelling books sulod sa Buknok Bus. Usa kini ka paagi sa gobyerno sa Tagum aron mapalig-on ang pagbasa program nga ginaduso sa LGU. Mismong ang Child Development Teachers ug City Social Welfare and Development Office ang nanguna sa programa alang sa kabataan sa Tagum City. Ang Buknok Bus magsilbing instrumento aron mahatagan og kahigayunan ang mga bata sa Tagum City nga makakat-on og mas mulambo ang ilang kahibalo. Paagi sab kini aron mas muuswag pa ang literacy program sa syudad. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.